Pitik. Okay. Angkatin dito, Mike. Ito, angkatin. Boy, boy, boy. Lagi kaon, no? Patay, busog.
Jen. Umanagaon, uli na ta. Happy 46th wedding anniversary, Mama and Papa. Yoo-hoo! Can I kiss the bride? Can I kiss the bride? Kiss the bride! Kiss the bride! Wala? Ay, wala. One, two, five. Tudloin ninyo ba? Dili kasabaan dayon. Tudlo isa. Ay. Ahora to? Ay. So, ice cream. Mao lugar ni mga kuan grabe po. Shoutout po mo. Grabe. Grabe na jud mo mga kuan mga vlogger. Grabe na gid mo ay. Uy, asa naman tong lato-lato? Awa na kaligo na. Grabe di gid siya mangi swimming pool oh. Grabe ka anis to. Banguno na. No, daru. Awa sa ako kay para maka-picture pud ka tig tao mo. Wala na to.
Lakaw. Ito, ano ka din? Ito, ako. Sige na ka? Sige na ako dito. Ga? Ma, kuyo na tama. Makakita ka dito. Nindot na dito. Ako. Ta, sige lakaw yun. Ano na kita? Pwede. Now may eraser up. Tuyok-tuyok ng kolang. Tuyok-tuyok ng tubig. Dali yan, cuman. Sila. Tuta. Meow. Dire? Napa man deh? Dili anak tak anak. Guwapa oh. Guwapa ni kayo. No, it's summertime. Under the pines, bay. Pwede siguro magstay dire, camping ba na, no? RR. Ala, kada ko sandal. Lagi dia ikut sendiri. Malaming salamin doon. Malaming mo, magtayo din ang out mo. Ato. Ah, di na. Pag-picture ka? Tayo na sa kuan. Lahat sila traman ko. Bela kami, ikaw dito ba? Bakasyon. Mama, sulod ko sa katos. Biometrics di ay. Sulod sa kasi sila. Go! Naong ka mo ay? Gisulod, dali. Dali, kayo makita to. Pagtago. Tago daw, ayaw saka. Ate, ayaw saka. Tago dia, tago. Lawa, lagi sila nakita. Ang isa ni. Tago. Bakit sila ni sunod? Dala na. Kinunod isa siya. First sila ko. Pasulod sa ako sa hanggang. Sa. Isunod sa ako. Sa. Pwede sa ako kasunod ko dito. Sa. Uy! At sa daha silang lingkuranan, no? Dapat gusto mo ito sapatos pa lalaki na po. Lagi ni pang Ay, na pang lalaki? Utro!
Pitik mo? Oh, nanay pitik. Oy. YouTube. YouTube. Ay, sapa kay maapil ko diri. Balik to nga po. Sige daw, be. Pitikon ta mo. Pwede apil kong pitik. Oo. Ay, sorry. Sige. Pwede mo picture? Pitik rin eh. Video na. Pitik na. O, kana akong gamiton? Pitik na video na. Kana akong gamiton? Kana. Kasi na picture na video. Pwede picture. Ano naman naman ko ha? Kasi page Sa akong channel. Oh, pwede mo ha. Kana atiyen yan. Yan, si Atin. Sige, halawin mo. Wait. Asa pa? Balik. Yeah, ready one. Diri saan? Ready 1, 2. Oh, ano to siya? Ano siya naman eh? Otro ta diri ka sa tingin mo ya. Ha? Kuya Novo. Kanang Novo ba? Novo jeans. Atiyen yan, Kuya Novo ko. Uy, ito aras Drixie. Hayong dagan. Drix. Dagan man ka, oy. Ay, kung tago-tagoy ba? Hapsan ay. Ato ta sa patos. Ang anniversary, ako siya ni. Celebrant. Picture ko. Okay, ready? 1. Apel ito, day. Ji, ato dito. Ato dito ba? Okay, sige. Wala na diya. Aliti ba? Pagdal. Naka-video na siya, diya lang siya ko isa baba. Sige. Alam mo tanungan isa ako sa gamay. Ito sa taon na isa sa sila isa. Okay, Kang Novo sa. Ready? Novo. Ready? 1, 2. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Naka-picture na to, eh? Ay, naunsa naman. Naman nagdila-dila sa tubangan. Sige. Ready? 1, 2. O, kamu na dia. Atighana na. Okay. 1, 2, 3. Ay, padol kay makita mang mga kuan kabugasan. Balik naman may kasi. Balik naman nila yun. Huwag tayo mga sumabi. Lakab. Ano sih mong pitik-pitik. Ang ipit ang buhok mo like sa kaya nang dala. Piyawan nilang mga birada eh. Mga vlogger mo? Page? Facebook? Yes, yeah. Wow, nindot kayo sila mag-content ba? Tagasa mo? Kibawi! Kibawi? Ah, di mi mga amiga ninyo kay kusog magbawi. Kusog magbawi? Oo. Okay po di ay. Dito kay sandal. Ay, naasilay ko Andre dong. Ay, dekorasyon naman dahil ng... Oh! Dekorasyon na? Ako, ano yung dekorasyon na kaya? Diha? Vintage car na ito, Volkswagen. Ara ilang kwadro. Mau lagi daw. Uy, ito ay mga kuan dito. Artista. Dako nga sapatos. Dong, tindog na gud sapatos dong. Dagkuas liston ay. Liston pa imo nga. May bangal sunod do.
ning RR karon. Ah, dito day libot. TikTok imong bira? TikTok? TikTok or real? Oh. Lanay buaya. Patay. Saan di siya pagkuhan ka dito? So, ang among driver, si Angel. Hi. Wala na siya lising. Boom boom boom. Wala man baby. Nata din hikaron sa RR. Woo!
I love RR. May nakabutang dali. I love RR. Woo! Woo! CJ, umana kag ligo. Ina, please. Sundas ang tito. Please. Please Support support the channel the channel of of Kuya Novo. Kuya Novo. Novo. Iya mang vlog no ni prom. Joker mang kaboy. Joker mang kaboy. Subscribe Subscribe. Kuya Novo. Subscribe na Kuya Nono at CJ. Grabe, CJ dia ini. Agay CJ dia ini. Di gid siya gusto nga ako ray kuan. Gi support. Unsay imong channel gani be? Channel my support. Okay. Busawa na bata. Okay, wait. Your classmates. Hello there, my old classmates. This is Novindel. I'm back at Philippines. I'm so glad, and this is Philippines. Be around, bro. Be Okay, around. the principal, deputy. To principal, thank you very much for everything. Deputy for the help. Vice principal, Director. teachers, directors, the supreme judges, everyone at you. Thank you for the support and the love. Alright. Picture sa tatulog ah. Bisto! Wala ko yung tao na yun siya. Nagigisan lagi niya. Pagi siya kabantay. Basta na sa kuya ha. Ayay kayo nila ito. Tulo nila mo. Wow, tawag. Sarap po tayo.